taliwa sa mga hagit, sa kalamidad nga nasinati sa Sugbo, linog sa norte, bagyong Tino, mga pagbaha, ang mga Sugboanon, isog nga nibarog, naningkamot sa pagbangon. Sa bagong administrasyon, gisalikway una ang politika ug gitutukan ang paghatag og serbisyo nga makatabang sa katawhan. O sa una, ang saligan gyud nato, sweldo ra baya jud. So, once or twice a month ra jud ka makakwarta. So karon ka nang nanakoy cakes kay unexpected biya kayo kanong na order niya fully paid gid dayon. Dako jud kayo tabang subukan na sa kuha sa amo gyud. Nakatigom-tigom gyud bigamay. Maka-share pa mi sa uban. Lipay sir oy, dako jud kay akong kalipay sir. Bisan akong pares malipay pod siya labi na mag-home service ko. Kay kabaw man siya nga sa iyang sweldo dili jud kay igo. Dako jud kayo siya og kalahian mo nang dako jud kay tabang nga naapil ko sa Sugbo Kahanas. Sugod nga ni-apil ko sa Sugbo Kahanas. Ani nga programa dako kay siya katabang sa kuha kay tungod aning programa naabot ko diri sa Taiwan. Mas ni kuan akong among kahimtang karon sa akong pamilya, sa akong anak, na ko yung ma-provide nila nga financial. Gipabilin ang mga programa nga nakahatag og alibyo sa panginabuhi. Ang mga programa nga nakahatag og kaayuhan atong padayonon sama sa Sugbo Kahanas. Gipadayon ang Sugbo Kahanas. Ang Sugbo Kahanas usa ka programa sa Cebu Provincial Government nga naghatag og libreng skills training sa mga kwalipikadong Sugboanon aron sila mahatagan og oportunidad ug matabangan nga makasulod og trabaho o maghimo sa ilang kaugalingon nga negosyo. Gikan sa 100 milyones nga pundo sa Sugbo Kahanas program sa niaging administrasyon, sa pagkakaron ang pundo gihimo ni People's Governor Pamela Pambaricuatro nga 130 milyones pesos aron mas daghan pa gyud nga Sugboanon ang makaapil og matabangan. Sa Sugbo Kahanas program, ang Cebu Provincial Government subli nga nakig-alayon sa Technical Education and Skills Development Authority, CONTESDA, aron mahatagan og skills training ang mga Sugboanon sa agrikultura, cookery, baking, housekeeping, bartending, electrical ug carpentry, heavy equipment operators, driving, ug hangtod sa plumbing ug computer servicing. Ang Sugbo Kahanas program naglantaw sa hayag nga kaugmaon sa matag Sugboanon, naghatag og katakos, kahibalo, aron andam sa mga oportunidad sa trabaho ug negosyo. Sa bagong administrasyon, ang Sugbo Kahanas nagtutok sa job employment. Sa programa, daghan ang makatrabaho. Sugbo Kahanas.